We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ngayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gigan din sa GMA Davao Complex. Vaccination rollout alang sa mga medical frontliners sa private hospitals sa Davao City gisugda na. Target sa City Health nga mapabakunahan ang sobra 4,000 katao sa mong sektor. Anang detalye. Gipangunahan mismo sa mga kadagkuan sa mga pribadong ospital sa Davao City ang vaccination rollout alang sa mga medical personnel sa mga private hospital nga gipaygayon sa vaccination hub sa A. Mabini Elementary School sa Bangkal, Davao City. Sobra 4,000 ka mga empleyado gikan sa private hospital, dialysis center, hangtod na sa mga clinic ang target sa City Health Office nga mabakunahan. Lahat ng hospital from the tertiary down to secondary, down to the primary and even the clinics, infirmaries ug atong mga dialysis centers apil na sila. So apilo na to tanan. Today is a day of blessings. Today we witness the rollout of the country's vaccination program. Today, let us continue counting our blessings with the vaccines that have come our way. Unang nabakunahan gikan sa mong sektor ang head sa ER department sa Davao Doctors Hospital nga si Minerva Miguel. Of course, naman ang kahadlok, pero you just think positive and ask as one of the leader, so dapat ipakita nato kaya nato. 600 ka mga medical frontliner ang bakunahan matag adlaw ug kung mahumana ang private sector, isunudayon ang mga medical personnel gikan sa public offices. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Gikumpirma sa hepe sa Southern Philippines Medical Center nga wala nagpabakuna kontra COVID-19 si Defense Secretary Delfin Lorenzana atol sa unang adlaw sa vaccination rollout sa mga ospital ni atong Biyernes. Gipaklaro ni SPMC Medical Center Chief Dr. Ricardo Aurdan nga piktorya lang ang gikaingong pagpabakuna ni Secretary Lorenzana. Wala kuno kini miagi sa saktong proseso sa pagpabakuna. Sa gipagawas nga balita niya itong Biyernes, usa si Lorenzana sa mga mitambong sa rollout sa mga ospital. Miadto sab siya og ubang nga cabinet secretary sa actual vaccination area ug daw nagpaturok og bakuna. Gipalakpakan pa siya pagkahuman. Sabado sa buntag gilimod ni Lorenzana nga nagpabakuna siya. 72 anyos si Lorenzana og nakalatid sa regulasyon alang sa Sinovac vaccine nga 18 to 59 years old lang ang pwedeng bakunahan niini. Dili man may nagpabakuna on the spot kay kailangan man sa screen ko ang iyang comorbidities, ang iyang edad, ang ana ba? Mana importante itong 5 steps. Ako ni agi mo 5 steps. Ahead,
may registration, may counseling, may screening. Wala di siya sa 5. So meaning katuon sa man to iyang paglingkod dito og pag-action sa pagbakuna. For posterity. Bypass operation sa Valencia City, Bukidnon na himong kontrobersyal. Kung ano, atong siron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, tek, abiani og reaksyon among operasyon dihang nakita sa video nga mikatag sa social media nga daw murag gituyo sa kapulisan nga adunay ma-recover nga bala sa crime scene. Kini ang kuha sa usa ka netizen atol sa bypass operation sa Barangay Batangan, Valencia City, Bukidnon niadtong Pebrero 20. Sa video, makita ang usa ka lalaki nga nagbuyod sa dalan. Makita sabang usa ka pulis nga nailang si Police Corporal Benzoin Gonzales nga mikuha og armas dayon nagpabuto sa layo nga direksyon ug gibutang ang pusil duol sa sospek. Sa opisyal nga report sa kapulisan, giila ang napatay nga sospek nga si Paul Estanyol ug misukol kuno kini sa mong operasyon, hinungdan nga namatay kini. Tulo ka basiyo sa .38 nga revolver ang nakuha gikan sa crime scene. Apan gina-question sa mga netizen kung misukol ba gayud ang sospek. Matod sa Pro-10, lehitimo ang operasyon ug misukol gayud kuno ang sospek. Gipaklaro nila nga ang pagpabuto sa operatiba tungod kuno sa kapungot ni ini. Apan aminado ang kapulisan nga sayop gihapon kini. With regards sa veracity and authenticity sa video, no, diha na sa atong buhatan sa Regional Anti-Cybercrime Unit Pagadalhon, i-validate kung siya, no, authentic ba siya nga video, no. Apan gibutyag ni ini nga namatay na niadtong Pebrero 25 ang pulis nga nagpabuto human na aksidente. I firmly believe nga atong regional director dili ni siya mo tolerate sa mga hinangal nga pamaagi, no, in terms sa atong pagkandak sa bypass operation. So kung dunay managot ni ini immediate siguro team leader or immediate supervisor sa maong gihimong bypass operation. Mutabang sab ang Regional Internal Affairs sa Bukidnon sa investigasyon. Tek, pasalig sa kapulisan nga tutukan gayud nila ang insidente o mahimong patas ang investigasyon nga himuon. Tek. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Kanhi kapitan sa barangay sa Davao City patay atol sa bypass operation. Samtang kapin 10 million pesos nga gituang shabu na sakmit sa otoridad sa PDEA Barm. Ania report. Gideklarang dead on arrival sa ospital si George Taho, kanhi kapitan sa Barangay Calyawa, Davao City, atol sa bypass operation sa Barangay Lubugan, Davao City. Sumala sa kapulisan, nabantayan kuno sa target nga pulis ang iyang katransaksyon, pusil o illegal nga droga ang nakuha sa otoridad gikan sa crime scene. Ang background nitong ex-kapitan ay nahulihan na ito ng droga 2 beses at 2 beses na rin itong nakulong. Mao kini ang aktong pagdakop sa PDEA Barm sa 2 ka big-time drug dealers atol sa bypass operation sa Purok Crislam, Poblasyon 2, Cotabato City, Huwebes sa buntag. Kauban si Cotabato City Mayor Cynthia Giani Sayadi, girikisa sa otoridad ang multicab nga gisakyan sa mga sospek nga sila Saidin Kamsa Kampong alias Ker, 25 anyos ug Salipudin Yusop Kampong, 19 anyos. Nakuha gikan kanila ang pulo ka sachet sa gituang shabu nga mitimbang og katunga sa kilo nga nagkantidad og 3.4 million pesos. Sa laing operasyon, arestado ang usa ka big-time drug dealer nga si Romy Diamila Hadja Alawi alias Ali atol sa bypass operation sa Barangay Matalin, Malabang, Lanao del Sur. Nakuha gikan sa sospek ang usa ka plastic sa gituang shabu nga dunay gibug-aton nga usa ka kilo nga nagkantidad og 6.8 million pesos. Nakumpiska sab sa otoridad ang mga ID nga managlahi ang pangalan. Sa Zamboanga City, dakpan ang construction worker nga sila Maiden Ahayden ug Akwel Biwino atol sa bypass operation sa Barangay Baliwasan. Nakuha gikan kanilang 19 ka sachet sa gituang shabu nga miabot sa 7.35 grams ug nagkantidad og 50,000 pesos. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. 19 anyos nga nagkupot og illegal nga armas o granada priso samtang 2 ka drug personalities usa niini sa beneficiary dakpan sa bypass operation. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinaagi sa search warrant, girumbo sa kapulisan sa Hasaan, Misamis Oriental
ang panimalay ni Francel Macalinaw, 19 anyos, sa Purok 11 Baybay Lower Hasaan. Na-recover ang usa ka granada, .38 revolver nga pistola ug 4 ka bala. Notado sab kuno ang suspect nga kawatan sa lugar ug nagapakita og armas. Dili po ko makaistorya nga kana siya nga armas gikan sa kawat, pero may posibilidad. Apan gipang himakak sa suspect ang mga pasangil batok kaniya. Pero wala gid nasa kuha, sir. Nanarbaho ra biya kog tarong. Shop sa motor. Mekaniko. Kasong paglapas sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang ipasaka batok sa suspect. Sa laing operasyon, nadakpan ang 43 anyos nga si Redentor Hembra atol sa bypass operation sa Purok 8 Upper Hasaan. Nakuha gikan sa suspect ang 4 ka pakete sa gituwang shabu nga nagkantidad og 2,000 pesos. Gikan kuno sa lungsod sa Villanueva ug Cagayan de Oro City ang supplier sa suspect. Kinsa ginasubay na sa otoridad karon. Aminado ang suspect nga gagamit sa apan dili kuno siya tulak og illegal nga droga. Sa Cagayan de Oro City, dakpan sa bypass operation sa Kugon Police Station si Anthony Uy, usa ka SAP beneficiary sa Kabina Bonbon, Cagayan de Oro City. Napalitan ang suspect og usa ka pakete sa gituwang shabu gamit ang 500 pesos nga mark money. Nakuha sa gikan kaniya ang 3 ka sachet sa gituwang shabu nga nagkantidad sa dulan 25,000 pesos. Sa atong pagmonitor with our validation, kaning yun ang yung bread and butter, kaning pagmaligya. Mag-atubang ang suspect og kasong paglapas sa RA 9165 of possession and selling of illegal drugs. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gisaulog nato karong adlawa ang International Women's Day ug subay sa maong selebrasyon giablihan sa usa ka dakong mall sa Davao City ang usa ka pop-up market exhibit. Ania report. Uban sa Department of Trade and Industry, Philippine Commission on Women ug uban pang mga ahensya gilusad sa usa ka dakong mall sa Davao City ang usa ka pop-up market exhibit. Kini subay sa pagsaulog sa National Women's Month karong bulana. Support our women who leads the businesses like MSMEs and entrepreneurs. 18 ka nagkalain-laing grupo sa kababayan sa Davao Region ang exhibitors sa maong pop-up market. Din gibahin sa 6 ka exhibitors kada semana. Mulungtad kini hangtod March 31. Busa, gikalipay gayud sa mga partisipante nga mahatagan sila og higayon nga makadisplay sa ilang nagkadiang mga produkto. O makatabang pud mi sa among community, sa among barangay, ang among mga kababaihan nga walay trabaho. Thankful para ma-promote ang atong women's group no sa Davao City. Sumala sa Philippine Commission on Women, dako ang kalahian sa selebrasyon karon ikumpara sa milabayng katuigan. Apan bisan pa man, labawng importante ang mapadangat ang samang tumong alang sa kababainan. Well, empowered ta. Apan, daghan pa kaayo tag dapat nabuhaton, no? Mga polisiya na dapat ipanday o kanang mga proyekto na dapat makabot sa mga kababainhan para makaingon siya na 100% empowered na ta. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ang pagresponde sa problema sa COVID-19 ang usa sa sentro sa State of the City address ni Samal Island Mayor Al David Uy. Atong sayron ang highlights niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sa ragawa sa COVID-19 response, gihatagan usab og tumang pagtagad sa lokal nga panggamhanan ang problema sa African Swine Fever o ASF nga miigo sa isla. Ang COVID-19 response sa lokal nga panggamhanan sa Samal ang usa sa gi-highlight ni Samal Island Mayor Al David Uy atong sa iyahang State of the City address. Nakontrol kuno gilayon sa isla ang COVID-19 virus tungod sa contact tracing efforts niini pinaagi sa QR code system nga mao'y labing unang gipatuman sa Pilipinas. Lakip sab ang epektibong isolation system sa isla diin gi-convert ang pipila ka beach resorts ngadto sa quarantine facility gumikan gibawal sa LGU ang home quarantine.
Sa 193 total confirmed cases sa Samal, 5 na lang ang aktibong kaso. Anaa, sa 37,000 ka mga banay nga apektado sa pandemya ang nahatagan og ayuda ug kapin 90 million pesos ang nahatag ubos sa Social Amelioration Program. Nanawagan ang mayor sa mga Samalenyo nga magpabakuna ug galing moabot na ang vaccine sa isla nga gigahinan sa LGU og 20 million pesos. If you want to be part of the solution, get vaccinated. If we want to get back to normal, magpabakuna ka. Problema sab ang African swine fever sa isla. Sa karon, 9 million pesos na ang nahatag sa LGU alang sa mga apektadong hog raisers sa 4 ka barangay sa Talikod Island. Apan bisa niini naka-generate gihapon ang isla og kapin 144 million pesos nga income sa mga bag-ong establishments. Malaumon sab ang mayor sa umaabot ka mga investment projects sama sa Davao City Samal Island Connector Bridge nga lauman nga masugdan na sa hinanaling panahon. Notice to proceed na lang. Kaya medyo naging problema sa road right of way. Kailangan may budget for expropriation. Gipasalig sa LGU nga magpadayon ang mga maayong nasugdan alang sa kalambuan sa Samal Island. Sara. Okay, dagang salamat, John D. Esteban. Gawas sa hog racing, apektado karon sa ASF ang City Veterinary Office sa Cagayan de Oro City. Nagtanyag sa bug alternatibong panginabuyan. Atong saron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Human naapektuhan sa African swine fever ang mga hog raisers sa Cagayan de Oro City. Nagtanyag karon ng buhatan sa City Veterinary og alternatibong panginabuhian alang kanila. Sama na lamang sa pagbuhig mga manok, broiler production ug uban pang matang sa livestock farming nga dali lang mabalik ang income. So sa ingon ana nga pamaagi, it might be considered as a small scale venture pero at least dunay dunay alternatibo katong mga mahiligon gyud sa pagpamuhi sa panghayupan. Kaya sa pagkakaroon I do not advise nga mo proceed sa kining racing aning baboy kay niya palagi kining kagaw nga African swine fever. Sugdan sa City Vet ang pagpahigayon og livelihood seminar alang sa mga apektadong hog raiser ug bisan sa uban pang interesadong mag-uuma. Panawagan sab niini ngadto kanila nga kung duna pa sila tinigom nga kwarta, mamahimo sab silang mo invest ngadto sa ilang livestock commodities. Let's talk. Istorya ta. Let's sit down sa imong kuan so we can evaluate your area. Then we can have the breakdowns on the capitalization on how to start a small business. Samtang mamahimo sab mo konsulta sa ilang buhatan ang mga apektado sa ASF alang sa posibleng tabang nga mahatag ngadto kanila. Kauban si James Yap sa kamera, ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Karon nagkaduol ang Semana Santa, misaka ang presyo sa matag kilo sa isda sa Santos ug Kidapawan City. Anyang report. Misaka na ang presyo sa isda sa General Santos City Public Market. Ang matambaka, moabot na sa 340 pesos ang kilo. Tuna, 280 pesos ang kilo. Ug ubang klase sa isda, gikan 140 pesos pataas matag kilo. Sumala sa mga fish vendor, gamay lang ang supply sa isda karong panahona ug mahal usab kuno ang ilang kumpra. Hinuon pa dayon ng City Treasurer's Office sa Jensen LGU sa pag-inspeksyon sa mga timbangan sa isdaan sa public market. Sa Kidapawan City, misa kasab nga do sa 20 hangtod 30 pesos ang matag kilo sa baligyang isda sa Mega Market. Ang presyo sa Moromoro, gikan 140 pesos ang kilo, karon miabot na sa 200 pesos ang kilo. Hinuon mas ubos ang presyo sa matambaka nga 280 pesos ang kilo kung itandi sa Jensan. Kakulang kuno sa supply sa isda ang usa sa mga hinungdang misaka ang presyo sa mga isda. Lauman kuno nga musaka pa ang presyo sa klase-klaseng isda samtang nagkaduol na ang Semana Santa. Samtang ani ang presyo sa uban pang klase sa isda ug ubang klase sa seafood sa Kidapawan City. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. GMA Network ipasigarbo atol sa 21st International Cable Congress ang kadaugan ini taliwala sa daghang pagsulay labi na sa gisaguban nato karon nga pandemya. Anang report. Ang hagit sa COVID-19 pandemic sa industriya sa telebisyon
ang sentro sa mensahe ni GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon sa 21st International Cable Congress. As we mark 1 year of isolation, we also mark 1 year of innovation. We live and work in a time like no other. We all work in an industry like no other. Una pa man ang pandemya, nahimo ng number 1 ang GMA Network. Mao nga bisa na sa pandemya, wala na tarog ang GMA Network hasta na sa hagit sa digital space. Our solution is to focus on what we do best. Quality content. For us, quality wins no matter the platform. Mas gipakusgan ang nag-una ng daan nga GMA Regional TV sa pagatudog balita sa nagkalanglaing bahin sa nasod. Gipalapdan usab ang digital terrestrial television pinaagi sa gilusad niini nga GMA Afford the Box ug GMA Now. Ana usab ang mga bagong programa pinaagi sa Heart of Asia, Hollypop ug DepEd TV. Isip kabahin usab sa 70th anniversary sa GMA. Malampusong nalusad ang unang virtual reality concert ni kapusong Alden Richards. I often get asked, what is the secret in our journey these past 70 years? Simple. It is our people. The creativity is in the people, not in the organization, not in the machine. Perseverance, resiliency, integrity, and strength of conviction are trademark traits that define the Kapuso. Ako, si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nagsugod na sab ang vaccination rollout o ang pagpabakuna kontra COVID-19 sa managlahing lugar sa Mindanao. Ania report. Miabot na sa Integrated Provincial Health Office Zamboanga del Sur sa Barangay Dao, Pagadian City ang 921 doses sa COVID-19 vaccines alang sa probinsya. 606 niini alang sa healthcare workers sa Zamboanga del Sur Medical Center ug 315 alang sa Margo sa Tubig Regional Hospital. Gisugda na sab ang pagturok sa bakuna karong adlawa. Dili moubos sa 223 ka empleyado sa Zamboanga City Medical Center ang nabakunahan kontra COVID-19. Nang hinaut si Dr. Afdal Kunting, ang Chief of Hospital sa mga ospital, nga mas mudaghan pa ang mabakunahan karong anaa sa kapin 60% na sa mga empleyado ang misugot nga magpabakuna. Sa Sarangani Province, 146 ka healthcare workers ang nabakunahan na sugod Domingo sa Sarangani Healthcare Facility sa Alabel. Unang gibakunahan ang Provincial Health Officer nga si Dr. Alvin Alessandro nga gisaksihan ni Governor Steve Chongbian Solon. Dunay upat ka nabakunahan nga lain ang gibati human sa bakuna apan giatiman gilayon sa mga doktor ug naulian. Gipasabot ni Dr. Alessandro nga normal lang kuno ang mga adverse effect human maturukan og bakuna. Walang ipangamba because definitely they are still fine. They are fine generally. Under observation pa yung pang-apat natin. Sama-sab sa General Santos City nga nagsugod na sa vaccination rollout karong adlawa. Kinihuman nga 3,138 ka Sinovac vaccines ang miabot sa DOH Regional Office 12 alang sa medical frontliners sa unom ka ospital sa Jensan. Sa Dato Hofer, Maguindanao, nagsugod na sab ang pagpabakuna sa mga medical frontliners sa BARM. Unang nagpabakuna si Minister of Health Dr. Ameril Usman aron kuno mawala ang duda sa uban nga dili halal ang Sinovac vaccine. Anaa sa 1,400 doses ang gihatag alang sa Maguindanao. Sa Marawi City, miabot na sab ang 972 Sinovac vaccines alang sa Lanao del Sur ug ibahin sa upat ka ospital. Nagsugod sab karong adlaw ang vaccination sa Amay Pakpak Medical Center kung asa unang nagpabakuna si Dr. Shalimar Rakiin, ang Chief of Hospital niini. Samtang 990 vaccines ang gitagana alang sa Iligan City, kinialang sa 499 medical frontliners sa Gregorio Luch Memorial Hospital kansang vaccination rollout nagsugod karong adlaw.
Sa Surigao City, gisugdan na sabang pagpabakuna sa mga ospital sa Caraga Region. Human madawat ang 9,000 doses sa Sinovac vaccine ni atong Biyernes. Anaa sa 650 doses ang nadawat sa Caraga Regional Hospital. Unang nabakunahan ang Head of Medicine Department sa mga ospital nga si Dr. Angel Eugenio Batak. Anaa sa 341 ka mga empleyado ang nabakunahan sa CRH. Samtang gikatakdang magsugod na sab ang vaccination rollout sa mga ospital sa Butuan City, sama sa MJ Santos Hospital, Butuan Doctors Hospital, Butuan Medical Center ug Provincial Hospital sa Agusan del Norte. Ana sa kapin 4,500 medical frontliners ang target nga mabakunahan kontra COVID-19 sa Caraga Region. Sa Cotabato Province, ana sa 441 doses sa Sinovac vaccines ang miabot ni atong Sabado. Ana sa 120 medical frontliners gikan Samlang, Kabakan, Midsayap ug Kidapawan City ang nabakunahan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka low pressure area ang ginabantayan karon sa pag-asa gawas sa Philippine Area of Responsibility o PAR samtang easterlies gihapon ang nakaapekto sa panahon sa Mindanao. Tungod sa easterlies o init nga hangin gikan sa Pacific Ocean, lauman ang init o limuot nga panahon sa Mindanao. Apan gipaabot gyapon ang mga panagsang pag-ulan o sa ubang dapit sa Mindanao labi na sa hapon o gabii. Bisan sa init nga panahon, dili gyapon magkumpiyansa kay posible gyapon muulan tungod sa localized thunderstorms o posibleng moresulta sa mga pagbaha. Samtang usa ka low pressure area ang ginabantayan karon sa pag-asa nga nahimutang sa 1,695 kilometers east sa Davao City, gawas pa sa PAR. Sa pagkakaroon gamay pa ang tsansa ni ini nga mahimo kini nga bagyo. Apan padayon nato kini i-monitor kay according sa ato mga weather models, posible nga makahatag kini og mga pag-ulan-ulan dinhi sa atoa sa Mindanao within this week. Nagpabiling critical risk area ang Barangay 7A sa daghang kaso sa COVID-19 sa Davao City, sulod na sa duha ka semana. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa ulahing gipagula nga barangay classification and risk assessment sa mga aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City sugod Marso 8. Ang Barangay 7A gihapon ang giilang critical risk area. Samtang giilang high risk area ang Barangay 24C. Tulo ang high risk nga base sa kaduol sa critical risk area ug kini mao ang 3A, 4A ug 6A. 14 usab ang moderate risk areas ug kini mao ang 2A, 5A, 8A, 9A, 33D, Kalinan Proper, Crossing Bayabas, Governor Vicente Duterte, Lacson, Los Amigos, Lubugan, Mulig, San Antonio ug Tigato. Aduna sa unom ka moderate risk areas nga base sa kaduol sa high risk barangays ug kini mao ang 21C, 25C, 28C, 29C, 31D ug 32D. Samtang ang 157 ka barangay nga wala na mention, giilang nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mitala og labing unang kaso sa B117 o COVID-19 UK variant ang Zamboanga Peninsula Region. Gikumpirma sa DOH Region 9 ang labing unang kaso sa B117 sa rehiyon gikan kini sa usa ka OFW gikan sa Abu Dhabi, 28 anyos ang babaeng nagtrabaho isip domestic helper sa mong nasod nga miuli sa labason Zamboanga del Norte. Asymptomatic ang pasyente. Nagpadayon ang contact tracing ug monitoring sa DOH Region 9 aron mapugnan ang pagkuyanap sa virus. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatulog balita. Bisitay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagkong balita sa nagkadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.